Talagla lang. Aron bay di karinggan. Bay ni karing mo dito sa unahan ra kanoy. Unahan to. Oh, dito lang sa tumoy noy kabantay ka nang nay mga iro diya. Sugata lang ng mga iro. Oh. Ano pa ko dai? Oh, sige noy, amping ang paglatangan. Mare! Oh, pare. Yaman ni ka. Dali ayun. Oh. Ali ikot. Oh. Ya anak ka. Saan lagi? Mista. Oh. Ay na, da naman ko pagkaon dali mangayo sa konsulingan si Tikoy. Oh, pare. Kana muwata ka diri ha. Kay mangayo sa kunto. Oh, pare. Ate, pare kana. Diyan na pagkaon ani on mangayo sa kunto para makaon mo ha. Oh, sige ba? Dito sa konsulingan si Tikoy. Sulingan ninyo. Oh. Oh. Oh, sige, ano sa padaring buhat lang kanina ah. Oh. Ayo. Ayo. Lepo. Aw, nakoy tuyo nimo. Oh, pare tuloy. Kanang namong ginangayo og kanang kanon ba sa bayo niya. Wala na hugdan naman ko. Kanang mga unta ko nimo dinhi og kuan. Kanon na ba imo diha? Kitsa nang tawanan. Pare nga si Dulong. Naadya na ngayog kanon sa ako na wala man lagi kanon lang hugdan man. Nga man nang. Wala problema mare. Kunda ista gulon. O lagi. Nahutlan na ka. Una hugdan lang Kaon to. pe. Dagan ko tao ganiha. Oh, pare pare asya. Kaya akong tagaan ko taon. Aw, ako na lang dadun dito kay akong gihapon dito sa iya. Oh, di ako Ito kaon. amang good sa bahay, good. Rich mo gani makaon na mare. Kami daw po. Oh. Dara mare. O, kami di ay. Rich ko pa na. Ah, Gabi ipa ko nang andam para pista ka magawa. mau di ay. Sige, salamat kay. Salamat kay pare. Salamat. Kay ako sa niya dito kay gibutom siguro. Ayo. O, arit ako. Wala. Inhanggan. Mabatakdan ito. Oh, kumakaon ya. Magin mo na siya. Ano nang Tiniktakdol. Mapareha namin doha. Ay, taon sa sakong bisita ko. Ay, taon sa kuwan gawas nagbuwat. Dali lang ko dito. Oh, pare. Ang manikas gawas nagbuwat. Lami kayo. Murah karne. Kalami. Jajara na po natin po. Pwede si mama. Takot doon. Kawo na po. Kuya! Kuya, kadugo. Kuya! Kuya, mata kuya! Mama. Ala naungsa din na siya. Sa umo! Mami, kaya ako kuya namatay dito. Mau ba sa dapit? Nandun. Sabat di. Ito susunod ba di?
Oh, ismo ko nung sa mo, mga bata, be. Hawa sa mo. Palayo. Badi, kailan ka ning mata? Ipaak man eh. Ano ba din siya magigdaan din ni Jeremy? Karoon na siya nigda diri niya. Higda niya diri naman ibangon. Diri man dyan na siya makatugan sa gawas, sir. Badi, taga din yung magkabadi. Kaning bata, isa may inahanan eh. Hindi, wag ko kailanik yan. Taga-diri ko, pero wag ko kailanik. Yes mo sa mo mga bata, be. Yes mo sa mo. Padapit. Inday, ikot sa nini mo, Inday? Kuya. Asa man ang mama ni ninyo? Wala din eh. Oh, ibalpal sa gipaak no, klaro kay pinakan. Oh, klaro kay pinakan sa liog. Sa kanang usa may mong nakita ning lugar na may ibantog na aswang o Wa man sir. kanong na may pinakan ning patay diri nga among nakita karon. Kabaw sir eh. Sige lang kay na may mapdos kaning mapdos atong pumatanon. Ma'am, ikaw tayo sa mga kakamapdos, wala ka kabantay sa balay nga na maglukso-lukso sa ato, Sir. na kay na kuanan nga na mag-agi-agi sa inyong ato. Perminti kina. Badi, kumpleto, na aday aswang diri, walang aswang. Pero wala pa ninyo nakita. Kaya yung liugod, murag mo pating ito, murag aswang ang agi. Kaya ikaw, rimapdos ba yan ka, nakabantay ka nga na mag-agi-agi sa inyo? Sa amin si boss ka nang magyagi. Agi-agi magkuhan, magkaras-karas ana. Daga ko mga iring. Mahimo man ang irig, diro, bisan unsa. Magmatngon ka kay mabdos ra ba ka pag-amping. Dulong naunsa man ka ano gakurog-kurog mo ka diha, dilantan ka. Nimista ko. Awon na diluan siguro ka. Ano dulong kuyugan ti ka sa imong pamistahan. Diri ba tong balay nga iwanan? Ayong hapon. Pwede ko mangutana? Isa day ni siya. Sige Sa tara. ka ning gihatag nga kuan man tuma. Lami man to pagkaon. Unsa ka to? Sige, ato na to dito. Ayo. Nay tikoy. Siya to. Aw. Kini ba ka to bang Ano mi siya? nagkurog-kurog mo guni siya may imong tagaan pagkaon. Man. Unsa man pagkaon na imong Kaunan gihatag? gihatag niya. Kaon na. Ambas na gutom. Lamas ka ito. Pagkagabi, ikikuha ko ito kay pagkaw mapista. Eh, anong dahil? Naalagi na, ingon anak na siya nagkurog-kurog. Wala Mamo siya. ka na. Sige, paralyze na. Huwag na problema yung kuro-kuro. Nato ihatag mo tambal, lana na. Gamita kung di utak do lang buwan. Okay? Epektibo kayo na. Sige, absang ko ako. Gamitan ni kung utak do lang buwan. Ibang haplas. Kaya naman ka na. Lutak dun gyud ang buwan. Mao man ay samagi na akong tambal. Kakuya pud mo. Mauli na. Sige. Arin ako. Salamat. Alis sa amin. Masyadong tatakdan. Kihatang ikaw. Suka namin. O katong tao nga na to. Gawas, was laki pa nga ako yung buktima to. Karong iniktakbong pangandaman ko na. Mahaplas ko. Magpupot ko sa nina. Mahaplas ko. Hulpot akong lawas, akong ulo. Sumarog ang buhok. Sa kong pati ito, taas ko. Taas ako. Ay. Ano ni? Sa kong pati ko. Unsa na akong gibata. Dagaan sa akong lawas. Mura ko mulupan. Ako kay kahuman.
Katong ni sakit gabi mo ni siya. Tapon. Iya ka. Kuyawan na itong lugar. Ni gabi ni mo ni siya gabi katong ni syagit. Pila kay dadalan niya tinang busi pag guro ni bataan niya. Kanan na ni ko. Hindi ka luoy ba ni tao. Kanan na ni gid. Wala ka ni sa. Bawa tong ginikanan na ni. Ay, humanagi ko panglawom sa manok. Mairasan nga, ako'y nakalawom sa manok. Ay, kay kato pag uli adto, gabi na sa to. Asa na ka itong banaha to, mailag mo uli to karong sayo-sayo pa. Manang karing! Manang karing! Awa lang, gidugo na ko ng awa lang. Dago na ko. Uy, tinood ka? Oo, tanaw ko. Day ba? Bit? Awa na. Ala, usa man na? Di man na, good dugo. Kabroon, man na ah. Dugo ba guna? Sus, ginoo kong bataag ka. Kabaho. Igit man na, di man na. Dugo. Sus, kataka naman ka ng uy. Di man ni igit, dugo man ni. Dugo ba guna? Asti lang. Nanimaho naman gani. Kain tawag ka, magtaligo dito ka. Lakaw. Lakaw. Naligo na yun kay. Nanimaho, kain tawag. Day. Patay to dayo. Ha? Patay na to. Unsa mga patay? Ha? Kanang mananak o tao? Kung ka sa mga tao, katam to, makita to mandusig. Pero ikuhan sa mga pulis noon. Duro, tagato to. Nadi umo na to diri. Kung nagipikan sa liog. Una sigurado gyud ka nga kanang dunay pinakan sa Oh, awan. nagip. Oh, nagip. Ay, kuya ba di dinhi sa tong lugar di ay uy. Kaya nitong lapit ay. Unsa ako naman lang. Di kita makupiyansa ron. Unya ang pabilin ra gyapon nga dinhi magpuyo nga. Kuyaw naman ana. Dahil lata mabalin, ano ta kuyo na kay si may sakit sa leukemia ba ya. Ya. Kung tuopod nga ay ungon niya tong lugar. May lang lagi kung may nga ana kung tinuod na dunay uno unsa ka lang kuyawan ta ana uy. Dili ta post kadlok day. Sali ta sa Ginoo. Kadlaw naman mo. Hindo na siguro ko rin nataran ika sabi ko ba balik sa Siguro, kidaw na. Lasing ka rin. Alam, magdali lang ko eh. Kasi magpad na to. Kasi maabot ah. Takto na sa bangwal. Mamiktima na sa bangwal. Ops, harapan ako. Yes! Naabot lagi ko gikan sa syudad. Kay kalakalag man, niuli ko sa amo. Kumusta naman ka si mama at papa, no? Yes! Kuya, nadi ko importante isutin mo. Unsa man na to? Kaya mo ka na abo. Imong mama o imong papa. Ano naman dito? Unsa hinitabo sa akong mga ginikanan to? Imong mama o papa. Patay na. Ipatay sila sa atong silingan na siyo dulong. Ha? Magtarong na to eh. Lagi. Di ko mo to. Pagkontak na mo pag siyang adlaw niya. Ikaw ba, may ka mga media. Tinuod lagi na. Tinuod kita akong giingon ni mo. Magbayra sila ginubo. Ano na? Oh! Pag-show na to eh. Tinood ba na to yung isulti? O lagi. Tinamahin mo ato itong bahay ni Tulong na. Tanak. Bakal mo Tulong na. Makipantay ako kinikalan. Makipantay ako. Ano ginahin? Kamusta lang? Pati ka gusto matarget ako magakay. Kamusta lang? Kamusta yan? Kuya. Sali na ta, oy. Nilupa na tingali to, oy. Patong-alupan lagi. Lu, Tana, kuya, oy. kamusta rin kung ulo ka? Gabi na kayo. Pagkita na ko, Lu. Hindi ka gusto matarget na ako magakay, Lu. Lupa na to, oy. Kidami maglugod. Uy, titulong man ni. Ang akong ipatakdan. Naong mo na ganda siya. Karang, masamay ko niya. Ako sa kalataman. First pagjud ko sa Tulong. Kanina sa nagpatong.
Darbo ko ungu, menanggal ko. Mau lagi dua tak umi. Pantai ko ngata ko le kay delikado kay dara, terus sila bapek. Pantai tadi nguro ba menanggal ko. Tao talaga. Masinat ko. Kikik, kikik. Tupad ako. Uy, sabi. Ako lupot naman sa tubangan. Tungkol di sa kabatong tawa. Maot kayo ng naglingkod. Kikik, kikik. Kikik, kikik. Ang sartong nawa. Kamauta to. Murag nahadlok ko. Kinamuli ko. Balik ko sa akong lawas. Kik. Ikaw na nagpatay sa mga ginikanan, dulungan ka. Kaya mo man silang ipamatay. Pues, kimatay na sa mga ibayad ko na kanimo. Kailangan ngamping ko. Kaya napatay na ni Barakaw may silangan. Sinulong akong ipatitan. Kaya patay. Ako yung isunod.